guys, good morning. Ano na tayo guys, mo adtukos kong anak. Mamisita ko sa ilahang panimalay guys, kay tuod-tuod ko makalantaw. Kinilaging bisita sa ato ang pamuyo guys, mauna nga moadto ta mosulod ta sa tunga-tungas kanipaan ani guys. Bago kong ligo ani guys, kay sus gahimos ang taon ang kaugalingon ani kay tungod lang sa trabaho. Pagka man akong ligo guys, plano ko og moadto sa tunga-tungas kanipaan. Mama ni ang area ani guys, daghang nipa. Og gaubay mi sa kilid sa kanal. Adlo pong mabuwaso taan ni lagi. Maghinahinay lamang taan nigtikang guys, kay tulay naman ni atong agian. Hadlok lang sa mga senior ani mulatay. May mang tingay pud sini mga batanon kay maayo man mo subay-subay ani. Mahadlok lagi ko aning tulay nila. Hadlok ka man eh. Ilang tulay ba hadlok? Jo! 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 Ay, naalagi ka. Kain ko guway tao. Masih nga na nang mangutanan ako ba? Tuod man nakauli na gyud ko guys. O man ko laing lingaw. Gipahawasan ni Mr. ang amo ang kilid guys og bato. Daghan man natigom nga bato, iyang pahawasan lagi kay gusto niya nga magawas ang among iro guys. Gamay pa man di ar sa sud. Karon kay dako naman, madrukpod mig maka kuan sa mga bata guys, mo tong ipagawas gid namo ni puhon. Kuha lagi bato kay aron pulihag bunbon. Kay aron dinhi ibutang na ang maong iro. Wa may laing lingaw, wa puy laing trabaho. Mao nang gipanghawas na pud ag bato gipandaplin ani guys.
Nahawas gyud guys ang bato. Gani bato pa gani guys, pero anang kukuhaan na kaya kapoy na ko kumutkot aning bato. Bugat pod guys. Hado ko ta ani og anda na pod atong ngipon ani guys. Mao ni nga sakto na tingali butangan ni bunbun. Kuhaan lang maning kahoy. Butangan siya diha og kamalig-kamalig, daan na matingali na. Kini mga bato ha guys, ako pong giandam kay para pag doon na ako simento, ako ni siyang gamiton pag alianing bawd guys. Kay ni saka na pag-ayog bunbun oh. Hadlok na po dagat guys mo soda po sa among panimalay. Mo lagi magtigom tag bato kay aron makita tag kwarta maka trabaho na pud ta ni ini. Gikan sa among gipuy-an guys, madungog ang pagbaklas sa merkado nga daan guys kay murag karong si manahon na murag open na jud ang among merkado. So giguba jud mga karaan nga mga building guys. Ug mapasalamaton po ko guys kay giduaw ko sa ako ang mga apo. Kaong binaji guys. Uy, Ginoo! Jesus ginaka! Ginaka! Mula ko na ba na Jen? Jesus, lahira ni saitis una. As gamay pa.